Kadaghan jud ang akong buhaton karong adlaw. Hinaot nga tanan maayo ang kalibutan. Uban sa pulong Tung una nga active ko sa church, ug ikaw jud ang akong ginauna sa tanan. Nagkadugay, nakalimot na ko na di na ako makaampo mag-devotion. Nadala na ko sa mga barkada ug bisyo. Nahigugma pa ko sa isa ka babae na samot ni palayo ko sa Ginoo. Ayo. Silang lang nagdala og kasagana sa akong kinabuhi ug ako jud siya ginahigugma. Akong ginapangayo sa Ginoo na hatagan ko uyab, pero apan niini mas naigugma po sa akong uyab. Ay. Mani. Nanto ay tonto no. Sa una, nakapangita ko og kahimaya sa imong pulong, Ginoo, apan nasayop ko sa tanan akong ginabuhat karon. Salamat Ginoo, pati akong mga barkada na bago nimo kay imo ming iinugma. Nimo Ginoo, ako nagkuha sa akong usog ug kalinga. Dili ko tugtan ang mga pangalagad ni ilisan ako. Suon ka na lang ni mo nako kay ang kalibutan pero tungod sa maayo sa Ginoo. Salamat Ginoo, tungod sa imong walay pagdumot kanako. Tabangi ko nga ako magpadayon nga magtuon sa Ginoo.